Hi! This is MLT again and welcome to my vlogs. Ayan. So guys, actually, bago lang ko nag-out sa work and dili ko makatulog. No? Daghang tagi na huna-huna, ng mga butang-butang. And isa ni sa ako ang nahuna-hunaan. Ayan. So, isa na pod kabulan no, sukad nagsugod ta sa ato ang page, sa ato ang channel. So, been thinking of sharing or showing some appreciation also or thanks no para sa mga tao na nag-support sa ato ang page and sa ato ang channel. Ayan. So, this video will be called Pamigay Thank You Gift Item. Ayan. So, sponsored by Pinknet Fashion Accessories and Dreamy OOTD. Ayan. So, manghatag ta og gift item. So, unsa ni mga items? Dress plus hair accessories. Ayan. So, nag-scroll ta no sa ato ang Facebook page and of course, gipakita nato itong mga nag-share no, sa atong videos. Yeah, so for this first gift item nato para sa ani sa mga nag-share sa atong video, okay? But anyway, thank you so much sa tanan na nag-support sa atong channel, sa atong page, sa tanan nga nag-share sa atong videos, nag-like, nag-comment, nag-react or what. Even those people no na naghatag og suggestions, opinions or what, thank you so much. And this is the time also where I can show appreciation no sa tanan nga pag-support ninyo. So, yes, manghatag ta karon sa ato ang 18 sharers. Ayan. So, 18 kabuok no ang ako ang nakita sa page na nag-share sa atong mga videos from the very beginning. Ayan. So, bulan na po nag-start ta last month. So, ang mga sharer na na-appeal diri sa ato ang pag-gift items, sila tong nag-share sa tong videos from the very beginning until to my last video katong na-upload na ko last ang HG Lip Matte Review. Okay? So, katong mga nag-share at to appeal pa siya sa atong listahan. Okay? So, from the very beginning until the last video uploaded na ko, the HG Lip Matte Review, sila tong mga nasulod sa ato ang sharer list and sila ang na-chance nga makakuha sa atong gift item. Ayan. So, again, 18 sila actually, na-excited ko no kay kasagaran sa list no are my friends, close friends, and even family members. Ayan. So, naiuban nga kaila. Ayan. So, excited ko na mahibalaan ko no kung kinsa to ang lucky receiver. But anyway, out of 18 sharers, mamili ta og duha. Ayan. So, duha lang sa, okay? Yeah, so sila itong mga nag-share sa atong videos. So, mamili ta by using the Spin the Wheel app. Ayan, para sure jud, no? Nakanta, you know, ato ang pagpili. So, yeah. So, let's begin. Let's start. Ayan. So, i-share din ako naman yung app na ato ang gamiton. So, again, 18 sila kabuok no na sharer. So, gihati na ko sila since duha ato ang pangitaon. So, gihati na ko sila into two groups. Ayan. So, natay set A and set B. Ayan. So, sa ato ang set A, of course, 9 kabuok. So, makita na nimo na set na nato ilahang names and ready na siya. So, yeah. Let's spin the wheel. Ayan. Excited po kumurag ako'y mudaog. Sige. Go, go, go. Okay. So, let's spin. Ooh, okay, so again, yeah, so kung kaila mo, ani nila, no, so, ayan, please, inform them, ayan, no, bisa na, excited jud ko. Okay, so, yeah, let's do this. Let's spin! Ayan! Ooh. Oh my God, OMG! First winner! Oh my God! Oh, sino siya? Oh, ito na. Okay, so, ang ato ang first winner, no, kay si Mirna Baho Banaay. Ayan. So, si Ate Mirna. Hi, Ate Mirna. Congratulations! Ayan. Yes. Dugay na mo na lang kita gud ni Ate Mirna. Dugay na kay bata pa jud ko, ana. Uy, hindi ka. Anong kapilapilman ka? Anong kapilapilman ka? Dili man ikaw. Okay, so, yeah. Congratulations, Ate Mirna. Congrats. Ayan. So, siya nga to ang lucky winner. Isa. So, diri na punta sa batch 2. Ayan. So, yeah, let's proceed. Set A to siya ganina. And, diri ta sa itong batch 2. Oh. Advertisement. Okay. So, diri ta sa set B. Ayan. So, yeah. Excited na pud ko. Yan. So, tanawon sa nato ha ang iyahang like details.
O, ayan. Para makita ninyo. So, 9 po sila kabuok, no? So, na sila diri lahang names. Ayan. So, yeah. Let's go, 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 go. Let's spin. Batch 2. Okay. Ayun o. Ito ka mo. Excited ko. OMG! Sino siya? Ayun! Pasok sa banga! Yes! Yes, so si Neil Eve. O, Neil Eve ang iyahang pangalan no, kung basahon yun na to sa iyahang Facebook page. Yes, so si Evelyn, no? Silingan na mo. Ay, silingan. Yan, congratulations. Yes, thanks. So, ayan, congratulations, no, for our 2 winners. Ate Mirna Baho Banaay, and Neil Eve or Evelyn. Ayan, congratulations guys. Thank you so much for sharing my video. And also, do sa uban na wala napilian. Yes, thank you. Kihapon kaayo. And don't worry, daghan pa taog mga gift items, no, na ipanghatag very soon. So, keep on sharing, reacting to our videos. Thank you so much for your andayan. And sa akong mga pangga na wala napilian. Yes, mga pangga padayon lang. Okay. Yeah, so anyway, thank you so much. Thank you so much, John. Nga na natin duha ka winner. Yes, so sa mga nakaila sa ilaha, no, i-PM sila, itag sila sa video, i-share sa ilaha ang video para makabalo sila. Nga isa sila sa ato ang taga. Of course, ang pamaagi, kung tahon ta mo, magsabot ta, kung unsa ang inyong gift items na madawat. And, of course, papiliun ta mo kung unsa ang inyong gusto sa mga list of our gift items available. Ayan. Yes. So, thank you so much guys for watching this video. And kung gusto sad mo no nga makakuha og gift items, prizes, you know, from Pinknet and Dreamy OOTD items. Yan, so please do support our page. Follow, like, react, comment, or what. Ayan. So, basig isa na mo or kamuna ang mapilian nato sa sunod na paraffle nato. Yes. And of course, no, dili lang tataman sa tuwang gift items. Malay mo sa sunod. Okay, yes. So, thank you so much guys for watching this video again. And yeah, stay tuned guys. Daghan pa kong videos na giandam sa inyo ha. So yeah, thank you so much. So that would be all. Congratulations again. Bye. See you soon.